Guys, welcome back again to another episode sa akong vlog. Sir Dance G. For today, we are here. So, nanapod mi sa dagat. So dili makaraw kay lamdag kayo. Ang ipakita later ang dagat, guys, kay nangaligo mi together. Agahapon actually is nagbunyag sa kinamanghuran sa among purok, sa among kaliwat kinamanghuran si Bibiluna. And then for today na miss dagat sa gilantan. Actually gilantan ko tungod sa tansil ug tungod sa kahago gahapon. So here we are sa dagat. So for today ahong ipakita ninyo sa among gibuhat pa. Among gibuhat before mga on. Sige guys, sus ginuko kapakayo si mama. Uy, kapakayo. Halukas kayo no. Kay magsugba og mangko. So, mo ni si mama. Mama pero auntie ni namo actually, auntie pero mama mong tawag nandan. Then demere. Pagkainat. Dahil mga nanggitan og video kay nang hingoto diara gibunyagan gahapon na to. Kasi maguwat to na kay tampo. Then nagkilaw. Boys. Sudah. Ini dapat guys. Ito mga sila kung pagmamangkon. Magbuhat man ko siya ng mga tampo. Niya nag-answer pa to sa Halloween. Wala pa na, September 13 pa na. So Waklit mo ibilin dagto. may magbantay sa kuan, maghuwat sa sila nanay ug tatay og mga pagmangkon sa pagagawan. So we will be back here. Oh, aglos man kabuhi. Where's the sun, babe? Where's the sun? So waiting for the others lang na ng food are ang bata mo ni nato giganahan kay ba maklarong giganahan kay gabukad ag kamot. Nga na man kuno ning bata basta ganahan sa area. Bukad ang kamot. Asa lang Michael manang? Ama ni putong taga kuan? Tehero? Okay. So aritas pikas nagsugba if ma-startingan na siya. Ako ra na be, ako ra. Yeah. No, si Alwin. Si Daniela Mondragon. Naligo si Jack na human nagilang salida sa kadinang ginto. So, nagsugba na oh. Gistarting nga nagsugba. Pag nga nang suga dai. Pag nga nang kasigan. Ay, hindi mo na dyan. Ni ako pagumangko. So later mga ligo na silag dagat man ni mga sirina. Okay. Mga sirinang di kibaw manglangoy. Mangkuan ni og salbabida. Makaya pa. So, biyahe rin. Mula ito sa diaan ay? So, Wala na ay. Delta? Quarantine ba? Ang ulang oras 40. Pila de ka kon siya mo bakasyon? Wow, waiting. Asa man ay sila? Wala pa man lagi nangabot aguban. Sagdi. Mga ina. Sige na ba? Eh.
Nang lotion na sa mo maligo muna magkaon. Ida, inday. Manako, inunuko. Manaka mo na. Ting ting ba, ting ting. Si ting ting ka guys, ting ting. Ting ting. Tay, ako na. Nabagot Sara. Ako ka na mausama. Yeah, let's eat everyone. You know, let's eat. Unsa man imo share mo ni Mama Aida. Sure mo tayo. Yeah. Ana lagi katay. Yeah, let's eat everyone. Ano mo ron? Okay, magkakacha ko guys ha. See you later. Uy, ikaw kung na ako na. Ano diya kay kung pagbang Ah, ano di man ko siya bangsi? Ah, kaning bangsi kay dili man ni kadaunon sa Manila, di ba? Flying fish na. Lagi flying fish type. Bar. Asa mga sila dito. Oh, mga Bisaya ora kay bawman mo inot-inot ang mga Bisaya. Ang Tagalog kay basta kay kay mga no course. Yeah. Haka magang Ay, cook dahil. one tag. Kip, sinawa man. Ang tuwa. Yeah. Year mode. So, Uli na kari pa. Yang baik. Eh, nahuma nagligo. Boy, naman na mo. Yeah. dali na. Yan yung malibot. Manguli na. Na, manguli na sila oh. Manguli na. Manguli na kuno sila. Manguli na. So pabugnaw ra diri sa dagat. Arira na yun. To. Manguli na daw. Tara. Kailan niyo sa dagat to? Ako nga ipakita niyo. Sige, ito na ang dagat. Wala lang ko naligo guys. Ay, tanaw kay manguli na ta. Yeah. So, it's already lunch. Ay, it's already lunch. Nahuman na mig lunch, manguli na mi guys. So, kay nahuman na mig pangaon, kapoy na iligo. So, we will be going home. Kanira? Kay Hangerk. Na. Asa maka-exing? Face mask. Nangihi. Klaro kadyo. Yeah. Napailag ka sa kagaingan na. Klaro kadyo. Tanaw, manguli na ta. Bye everyone. Thank you for subscribing and don't forget to watch and subscribe to my channel. Bye bye.